Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta maghigala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abeno adlaw na usab karon nga, unsa man tarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Miyerkules, no? Pitsa 29 na kini sa bulan sa January, Enero, no? Ato dahil nga timbayaon tanan natong mga kaigsuunan nga mga kaparian, ha? Kumusta naman mga fathers? Naghinaot ko nga na kitang tanan sa Kapiskay's Panglawas ni ining kamuntuhon. Pag unang naniudto, nagapanugab na. O nagpa-relax na laman din ha sa inyong tagsa-tagsa ka mga sala. No, yan na minaw sa DYWC inyong tingog, inyong radyo. Nagasibya sa gahom nga 5,000 watts. Gagikan sa Sibulan, Negros Oriental. Ayan. Dahala no, may ngudto na kanatong tanan. Ug hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay's Panglawas ni ining kamuntuhon. Kumusta naman kanong kulding? Ay okay na kay ko pa der. Very good, no? Wala ba kay gibating sakit sa imong kuto-kuto? Ay naay gabay pa der pero magwanta na. Uy ayaw kumpiyansa na, no? Kinahanglan nga imo na nang ipakonsulta sa doktor. Ay bitaw pa der ipakonsulta ra diyan ni. Ipakonsulta po na dyan ng imuhang unsa ngalan na imuhang mata, no? Kay medyo di na po kakaklaro kayo. Ay ipakonsulta gid tanan padala rin gyud nga ba kumpletos kaayuhan. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw Mr. Cheng, kumusta? Unsa man pa imong ipakonsulta? Wala ra pa daw, wala ra ko problema ba? Dili ra nimo ipakonsulta ng imuhang mata. Ayaw ka na kaya ko pa, no? Bisan pikot niya akong mata, pero klaro naman kayo, no? Very good, very good. Unya ka nang imuhang, wala na ba kaya problema sa imuhang kanang kuto-kuto? Wala na pa, no? Okay naman kayo, wala naman problema ko ba? Very good. Basig imo rang giagwanta, ha? Wala na agwanta ka pa, no? Wala na problema, wala na agwanta ba? Very good. Nahala no, may mudto na kanatong tanan, mga higala, na hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamuntuhon. Ato day nga timbayaon og may mudto nga higala no, ato mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao, no. Ato day nga timbayaon si Father Darwin Gitgano, no. May mga ginis Father Darwin gyud, ug iya mga kauban sila si Brother Paul. Yeah, no. Sige mo kung gatan-aw ining ilang mga sa ato panday ganay, no? Panday ganay mga hingala, no? Dialogo. Nindot ka na inana, no? Nindot ka nang ingon ana. Kata diri sa ato murag wala ra kay tanan kay mura wala pag tay pareho gyud ni Father Gitgano ba nga muharong gyud sa mga pagsulays kinabuhi. Kining ako dili ra gyud ko makigharong, no? Magpanday ganay ra ta pero laglagyo ay ra ta, dili ra ta. Dili ra ta pareho ang ilahang Father Darwin nga ug sa kuan pa na atubangay, no? Face to face, no? Mura bang kana bang sa programa sa TV may higala nga face to face, no? Ang atoa back to back ning atoa. Pero dili ra ko ana, no? Ako nga magpadayganay ra gutas unsa atong gibati sa radyo. Lagyo ay ra, wala ra. Lagyo anay ra, wala ra ko. Pero man believe it ako nila ni Father Darwin ug mga kaubanan nga mga CFD dinha sa Bohol, no? Dinha sa Bohol. Kumusta na mo ha mga brothers? Nang ginaot ko nga padayon kamo sa inyo nga mga maayong gipanghimo. Ayan, no. Nahala no, ari na kita maghigala sa ato ang Saint of the Day. Boy na nga atong Saint of the Day karon. Segundere sa atong listahan mao si San Aquilino, no? Kini si San Aquilino mahigala. Kini si San Aquilino taga kuan kini siya, no? Bavaria o sa kini sa kapari unya he preached against Arianism heresy, no? Unya a group of armed supporters abducted him and made him
to renounce his faith and accept kining gitawag nato and accept kini bitang giingon ka nang ikuan niya ba ilang i-deny ang iyahang gipang tudlo, but he declined and he was martyred, and imahimo siya nga patron of hotel porters, kini si San Aquilino. Nakabalo mo kung sa Arian Heresy mahigala, kining Arian Heresy kuan siya kanang ni-deny sa divinity of Christ. Nagyapon ni karon na mga grupo nga mo na ilang baruganan ilang gi-deny ang divinity of Christ, pero dugay na kay gitubag naman ni siya. Gitubag naman ni siya sa kining unsa ni nga kuan bitaw. Kining unsa na yata may gala nga kuan. Dunay gitubag na sa kuan si kining sa Nicene Creed, Nicene Creed, Credo Nansentiano. Ayan, Nansentiano. Ayan, Hala, may munto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga na kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. So, karong adlaw, pangayuon na to ang pangama or mga pag-ampo, petisyon ni San Aquilino, ang patron sa mga hotel porters. Hala, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon ug arita manghigala sa ato ang kining CBCP News. CBCP News na ito manghigala. Bishop Leo Dalmau, ang prelate of Isabela, Basilan, nag-recover na manghigala gikan sa iyahang padayon ang iyahang pagpalhimsog na ganang pagpauli sa maayong panglawas, recovering human sa nasinati ni ini nga atakis kasing-kasing. Mahinumduman nga na hospital kini si Bishop Leo Dalmau dito sa Manila sunod sa usa ka bulan. Ug matud pa sa iyang kauban nga obispo, Claretian Bishop gihapon, si Bishop Elias Ayuban, nagpauli-uli na lang sa kaligon sa iyang lawas si Bishop Leo Dalmau. Salamat in taon Ginoo. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nag-apila karon og dugang kalinaw dito sa South Sudan ug sa Colombia. Iya kining gipadayag sa iyahang pag-ampo sa Angelos niadtong nakalabay Domingo. Hala, may munto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Abeno ari na ta mga higala sa ato ang arita sa ato nga kining katikisem, ay ato day nga timbayaon sa dili pa ato malimtan niya nato timbayaon nato mahigala sa mayong munto ang ako ang mga classmates din sa isla sa Siquijor, si Father Obing Masyon, siya diha sa Himalalon, si Father kining Father Dami Hiramis o gingamanusab din sa may Batingil si Father Tinton Arnaiz o ganyan kaubang pare din si Parings si Parings ako ang kauban kaniadto sa Seattle si Padre Dodong Ruiz o gingamanusab ato daya nga ayam po ato pod nga timbayaon ug may munto ang akong mga classmates din sa Cebu si Father Kipling Agravante, si Father Mario Atienza, si Father Honor Rusa Ruzo, si Father Tonton Melton Medida, si Father Peter Necesario, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father Joseph Anore, si Father Joey Dulcinea, si Father Rom Narca. Ayan, basa ko lang nalimtan kaya basin niya magbagulbul mahigala na. Ato pa di ay nga timbayaon ng ako ang classmate po dito sa Maasin, si Father Dudong Cordovis, o gingamanusab si Father Samuel Papa. Nahala, may munto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga si Father Glenn Vanson. Ako din nalimtan. Sorry kayo, Father Glenn Tex, Father Glenn Tex, kumusta na, Pero padayo ang ako nang tibayaon po si Father Junar Sibilia, kuha na siya nahimutang na si Father Junar Sibilia na tagaan nag-dispensation nga siya pwede nang makiminyo sa iyahang kapikas. Mga ulitaw naman ni mga kuha ni mo Jonix, mga mga gwapo ra ba yan sa bagay, mistiso mo siya si Jonex
So, kung ang mga mistiso kay mga anak ni Jonix to, mga mistiso, may dugo manggod po ni silang katsila ni sila sa Father Junar Sibilia. Alano rin na tawang gala sa atuang nga kining arin na ta sa atuang katikisem, no? Because of our sinful nature, are we responsible for our sins? Oh, ang kita na. Man is rational and therefore like God, he is created with free will and is master of his own over his acts. That is CCC number 1730. No? So, doon naman tayo sinful nature. Because of our sinful nature, are we responsible for our sins? Ang tubag ni Ana, yes. Because man is rational and therefore like God, he is created with free will and is master over his acts. That is according to CCC number 1730. Kung atong basahon sa Ezekiel number 18 verse 20, ang tao nga makasasala mauray mamatay. Ang anak dili magantos sa sala sa iyang amahan, ni magantos ang amahan tungod sa sala sa anak. Ang pagkamatay sa taong matarong iya ragyod o ang pagkadautan sa tao iya raw usap. Ayan, no? Iya ra gyud na siya, no? Abi na may gala pangutana, illegitimate child padadon ba sa apelyido sa amahan? Magdepende. Kung naa ang iyang ngalan sa birth certificate sa bata, ibutang gyud sa baptismal certificate ang ngalan sa kung naa ang iyang ngalan sa birth certificate sa bata, no? Mupirma siya, no? Para doon ba sa apelyido sa amahan? O muna pong tanap. Ang illegitimate child padadon ba gyud sa apelyido sa amahan? Magdepende lagi. Kaya doon naman goy usahay nga birth certificate sa bata, ibutang rag unknown ning amahan. O di magdalagin siya sa apelyido sa inahan kay unknown maning kwan. Unknown maning amahan. Anak mani anon, no? anak mani anon ning bataan eh. Anak mani ni anon muna nga wala, dili gyud magdala sa apelyido sa amahan. Pero kung ang pangalan sa amahan nabutang gani sa birth certificate sa bata, ato yung padadon sa apelyido sa bata, amahan. Klaro ba? Klaro. Okay, no? That is according to Canon 877, Article 2. The name of the father must be inscribed in a public document or his own declaration before the pastor and two witnesses proves his paternity. Ayan, no? Sa ato pa, kung ibutang gani ang pangalan sa birth certificate sa bata, ang ngalan sa amahan, mananong gina sa apelyido sa amahan na bata. Klaro? Okay, or else, maproblema tana. Okay. Pwede ra ba ang bunyag sa balay? No? Pwede ra ba nga anto ta magpabunyag sa balay? No, ang tubag niya na in an ordinary situation, dili gina siya pwede. Gawas kung adunay pagtugot gikan sa local ordinary. Dili, although naa po yung mga exceptions. Now, sa Canon 857 Article 1, apart from a case of necessity, the proper place of baptism is the church, chapel, or oratory. Ayan, no? Apart from a case of necessity, sa ito pa kung gikinahangla na yun ba, no, pananlitan ang bata, murag nag-ungaw sa kamatayon, okay. Ato, lang nagitawag emergency baptism. No? So, isgutan na ito ng emergency baptism. What is emergency baptism? Emergency baptism can be done if the intention is to baptize the child and use the correct formula and sprinkle water on the forehead. O sa ito pa, unsaon paghimo ang emergency baptism. Kini emergency baptism higala, mao kini ang kanabitang pamaanggi nga diin ang bata kung nag-ungaw na sa kamatayon, ibunyaga na lang sa mananabang o bisan kinsa nga naa din ha. Aron nga matay magani ang bata, binunyagan gid siya.
Unya kinahanglan nga dunay gid say intensyon nga bunyagan ang bata. Unya ang gigamit niya ang correct formula. Pangutana, unsa man ning correct formula? Of course, ang correct formula is mugamit ka og tubig, sprinkle nimo sa agtang sa bata, forehead, no? And then moingon ka nga og ako panalitan ang pangalan sa bata imong nganlan og parehas og pangalan lang nimo aron dili aron dili na malimtan nimo, no? Ipangalan na lang nimo, no? Panlitan ako, dili ko pare, no? Unya mo bunyag ko, no? Bunyagan ako sa akong pangalan, Edwin. Bunyagan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Nga naman, aron nga di jud ka malimot og unsay imong gibunyag ngalan sa bata. Kay malimot unya ka, kay kung pananglitan og ang bata dili gyud madayon og kamatay, inyo baya na ditong dadon sa simbahan aron ipatiwas og bunyag sa pari. Unya pagpangutana sa may ngalan ini bata, di jud ka malimot kay gihimo man nimong sangay ng bata. Claro? Okay, no? Unsa man po ning conditional baptism? To ensure the child was properly baptized and the child name shall be recorded in baptismal registry. Yan, no? Muna kong giingon, no? Kinahanglan nga di gyud nimo malimtan ang kan sa bata, ang ngalan sa bata aron ma-register na siya sa baptismal registry. Okay, padayon ta unsa naman. Okay, ang kuan 16 minutes pa. Okay. What are the 3 degrees of grace? Unsa man ang tulo no ka paagi sa kining grasya nga madawat nato ang grasya by God. It is communicated to Christ, no? Coming from God and it is communicated to Christ. That is one. And of course, come from gikan ni Kristo o gipasa paingon sa Birhen. O gikan sa Birhen, gipasa paingon diri kanato. Muna 3 degrees of grace. By God, it is communicated to Christ. From Christ, it passes to the Virgin Mary. And from Virgin Mary, it descends to us. Okay. Pope Leo XIII, encyclical letter of the Rosary, Ioconda Semper Expectation. In joyful expectation, no? Okay, ada nata sa what are the 2 kinds of graces? Actual grace, a supernatural help of God for salutary acts granted in consideration of the merits of God, and of course sanctifying grace, permanent disposition that perfects the soul itself to live with God and to act by His love. Ayan, no? Muna siya. By the way, kuan di ay ato jong ayaw jud mo kalimot ha, i-avail yun ninyo kana bitawng Jubilee year, no? Jubilee year kana bitawng mag-pilgrimage gyud ta ha. Mag-pilgrimage gyud ta sa Jubilee year kay makadawat man tag plenary indulgence. Unsa man ang plenary indulgence? Ang tanang sala mapasaylo. Sa to pa kung nakakuan ka, ako niya nang one of these days, one of these days, ako nang explaining plenary indulgence. Na problema lang mi diri sa ayungon manghigala kay ang amo ang service bus diri naguba mo nang wala na tay kahulam-hulaman kayo, no? Pero mga kamot ra pud ta, no? Aron jud nga makahimo gyud ta og kining bisan kada bulan karong Pebrero basta magsugod na mi og kuan. Magahin nami sa usa ka bulan, magahin nami og kining bisan kaduha sa usa ka bulan, no? Kini bitawng gitawag sa in English og pilgrimage of joy of sana mao na pilgrimage of hope. Yan, pilgrimage of hope. Amo ako pang laman to ipanghatag ang katekises ug unsay mga bulhatonon aron gyud nga kuan ako ni mga hagan jud kuan mga gala, no? Kay kanang makadawat kitag plenary indulgence, so automatic mahigala, no? Nga ang atong mga sala tanan hurot ug kapasaylo. Sa ato pa kung nagiingon ni Monsignor Gamit to Labing nga kung mamatay ta ighuman na to ighuman na to og pilgrimage, so mamatay ta pagkaugma laos kita sa langit, no? Una man nakanindot ana mo na nga di gyud nato ni usikan, no? Di gyud nato ni usikan. Ako ni explain unya, no? Unsay mga pamaagi, no? Aron nga kamukamo na lang pud mo mahimo, no? Basta ako ni explain jud dili na mahitabo ugma siguro o sunod adlaw, no? Aron gyud nga maka-avail kita ni ining gitawag na to plenary indulgence kung mapahigayon kita og pilgrimage of hope. Okay.
Nalanaw din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos daga to ang pagkatekisis, dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.